Inday, ang buaya nga dako ipatuok sa tata. Ay, Inday. Dirita magay sa atong pulso ng Pilipino no kadgikan sa may kanukutan. Hapit naman Pasko ba no? Na tagbaw ba mo sa investigasyon no? Pa may na priso ani mga igala nagkangamatay naman ng hinuon. Na naman na yung mga mo na pinakadali gud ning kuando kanang scapegoat ganido nga mga matay na lang mga kurakot. Wala responsibility. Katropang Arnel Cortez. Kaya sa ano pagsigil ng patay? Wala na. Pinakasayon ra gyud mga igala no kuyawag may umatinuod ba kuyawa no? Matod ba ni kuandre ni Neil Antonio nga sige paadto ra to si Cabral sa gawa sa nasod plastic surgery pero 63 naman madapag atong inat mga igala. Bullseye! Pulso ng Pilipino, hapit na ang Pasko, mga igala. Wa pa'y politiko na priso. Di ba na politiko si Diskaya, di ba? Na ba'y politiko na priso? Wala man. Matuban pa kaha ang saad ni BBM baga kaigsunan. Pulso ng Pilipino, nukad kang maksurban. Kang katropang Lar Sanyo Lar. Yes, mga katropa, lahat karon diri sa may barangay Kanukutan, Tagum City. Ato makauban karon ang City Jail Riders nga mga nagapamasahero, mga habal-habal drivers. Ato ang kuag reaksyon sa tuang pulso ng Tugumenyo. So dito maglangit kato pang Arnel. Ato unahon si Tatay kay medyo lantip niya iyahang mga tubag ganina sa itong initial nga pagiginabi. Tay, good morning. Morning. Pangalan og edad? Pedro Tinay, edad 70. Hoy, Si Tinta. basta-basta, Sa sekreto nga nung sa imong pangidaron mo himsog pa atong paglawas. Sa unang panahon, pasok ko kay Meno, pero pag abot na ko sa gayon nga murag Mm. Mana? na murag akong kuhaan akong inom dahil Minimal undang na lang. ko. Yun daw. Undang na gyud. Inom. Wala sigarilyo. Sigarilyo ni undangan ako. 2015. Oh. Kay murag ug ipadayon nimo na Murag delikado gyud. padulong yung ka sa unahan. Ayan, sige. Tay atong kuan karon og reaksyon. Hapit na ang Pasko apan wala pag politiko nga napriso. Sa imong tan-aw matuman pa kaha ang saad ni Pangulong Marcos. Murag malabo pa siguro gina hanap. Hanapan. Hanap yun. Ang saan na sa una pa. Mm. Hanto na hapit na lang maabot ang Pasko, maabot lang po ni sunod tuig. Murag malabo, wala mag-action. Sige lang og isyu nga anak Oo. presohon. Pero wala mag Wala gyud. Wala. Kato bang giingon sa dihang giingon ni Pangulong Marcos nga dunay mapriso sa dili pa ang Pasko, magpasko daw sa prisohan ang mga involved sa flood control project. Kato ba yang gisulti niglaom ba ka nga naagi madakpan wala? Murag wala, Wala ka malabo naglaom? na. Malabo yun. Yung tan-aw mo gipalaom na tan ni Pangulo. Kana, mo na mayong istorya niya. Murag mao gina siya. Sa imong tan-aw naa kay makulong sa mga involved sa flood control project, sir. Nakaha o wala gyud? Wala, murag wala gina siya. Mm. Naminaw ko murag wala gyud. Wala. Oo. O sa imong reaction, sir, nga dunay uban nga mga involved nga igo lang niuli sa kwarta. Okay ra ba sa imo nga iuli lang ang kwarta? O dili lang sila makulong o kinahanglan gyud pirsohon? Nganong ihuli pa bang nila kuno kanang kwartana? Nga ila naman ang gihi. Oo. Ila naman ginang nagamit. Oo. Oh. Nagamit man na nila. Mauli pa kanatalan. Ang Katong- istorya lang Oo. iuli. Iuli. Pero malabo gyapon na siya. Kato nag-uli sa kwarta dapat ang pirsohon? Kana pwede na siya. Oo. Na siya. Mm. Ayan. Tinuod na siyang nangawat. Kaya giuli man. Nganong Nag-uli man. Nag-uli ba siya? Yan eh. Kwarta. Oh. Okay. Kung hatagan kag tsansa nga maistorya nimo si Pangulong Marcos unsa imong mensahe ngadto diha niya? Sagpaon, Mahitungod aning investigasyon karon sa korupsyon. Sagpaon diretso. Kung tinuod manggaling naa gina siyang korupsyon. Hmm. Kung iya nang gibuhian nga istorya pamrison, hotdon gid na niya. Hot don gyud. Hotdon gid na niya. Iya ginang tinudon. Mm. Kung naa gid siya plano. Mm. Kung naay plano. Oh. So, sa ato pa karon murag wala gyud. Wala. Sama na igoram na sa istorya, wala gid. Wala pa plano. Giplanting rice na niya. Oo. Kuha na niya. Ayan, sige taya, salamat kayo Okay. sa reaksyon ha. Okay, salamat. So, moto katropang Arnel ato ang nakahipos nga impormasyon matod pa ni sir nga malabo na gid kayo, hanap Malabo. daw kayo nga dunay mapriso kay pipila ka adlaw Pasko na. O wala pa gid na priso nga involved aning dako kaayo nga korupsyon sa nasod Pilipinas. Gikan diri sa barangay Kanukutan, Tagum City, kauban si Darwin Dulatre sa kamera. Alang sa kiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News. BBM, hapit na ang Pasko. Asa na ang imong regalo?
Ang buaya nga gamay, dula-dulaan ni Inday, ang buaya nga dako. Sus, Ginoo ko, di gid mapriso mga buayang dagko, mga igala. Porbida. Nan karon. Alas 9:07 na ang tagna sa itong pagbanagubanuban. Nan. Rayon ta mga katropa, dahil lang dong ha. Ako lang sa ning daklitan na lang ako ni, ya kay alas 9 naman gud abdan ta sa oras di sud gyud kay daghano na to ang topic. Gamay ra gyud dapat, no? Mga kaigsuonan, labi na sa mga tagumenyos. Doon na may nanggawas nga mga balita, labi na sa mga mga Dabawnons. Doon na may nanggawas mga igala nga mga balita nga ang Davao Light ko no nakakuha na mga igala sa nadong no. Si Davao Light lang sa akong piktusan na nako sa Davao Light og si Norge. Okay, kani sila may igala di man ko manghilabot ano nila kay daghan nag mamatay tagway samad anang mga tawhana. No? Bulo na mo na. Mukaon batag kanon di ta abil-abil dia. Kay mamatay tagway samad diha. No? Mahitabo ron. Duha ka buok provider. Kung may poste ning Davao Light, mo provide naman kuno kurente. Well, ilahapod na mga igala. Pero naa na sila ay CPCN. Ay Provisional Authority mga igala sa ilang certificate of kining necessity. No? Naa na mga igala gi-issue na sila sa ARC. Kining ARC otra buaya ba po ning ARC bay? Tinuod la klaro la istorya, kining ARC pinakabuaya sa kurente ni. Ay may mas Pilipinas mga igala ha. Dili lang dapat DPWH sa tutukan because naamatay dagan. For example tagat na mo example. Kung wala dili na mga igala na to ilimod ang DPWH na gyud ay korupsyon. Even inyong kapilya basig na ay korupsyon na. Mga igala ha. But ang departamento mga higala is also responsible for building nindot nga mga infrastructure. Like for example, tagaan ta example. Kining ato ang flyover diri sa Tagum City. Gwapo kayo, no? Gwapo kayo. Nindot kayo mga higala. Tawar gud na, no? Ang ilaw mga higala gikan sa national, turnover ngadto sa local, giatiman pag-ayos local, o nanay mga cactus na nobo diya sa ilaw. Di tinuod na. Mura na kadugay diya dong nanay Jurassic nga nanay dinosaur diya dong mo kuan diya ron. Nanay elepante diya mo mahimo na ng park, no? Nindot kayo mga higala. Ang DPWH is also responsible for building nindot nga mga Davao City, Bukana, Coastal. Di mas BBM gatukod na tuupod mo na BBM. Mangyota nang gahimo anang tulay sa Samal gikan Davao. Ayun yung naghumana ron. Humana niyo na dito nas 2029. Ngano man ang kuno napod na. Ay humana ron. Total naanan pa man ang mga taga Samal tabok-tabok anang barge dia. May magbag-o na sila hanggang mo manilang kinabuhi kada adlaw man. Si at least by 2028 or basta ka nang di na si BBM ang presidente kay mangangko na. Ayun. Okay, ramagod na mga angkon og tinuod nga imo. Namatay ginaingon sa English may galaga, give credit when credit is due. Okay na mga angkon ka. Asa pa ang mga department mga galaga kinahanglan natong tutukan. BIR. No? BIR. Pila ka mga negosyante inyong gihulga og tax evasion etc. para lang gid mamayad. Or under the table, lagay-lagay mga igala. Kining lagay system, ganahan mo anang lagay system. Unsa man ay Bisayas lagay dong? Dili nang lagay nga kanang dili Tagalog nga lagay ba no? Ayon ang Bisaya nga lagay. Layman SOP bang unas Bisaya? SOP ba? SOP. Sa Tagalog, bong sa Bisaya sa lagay bong. Pahalipay, maayuhon. O kungko. Kungko, pwede kungko. Ha? Talay. Talay siya, talay. Talay di ay. Media man ang kungko. Talay di ay mga igala. Di na ito hisulog lagay kay likado ng lagay mga igala. Oy. Simba ko oreng matunok anang lagay ba gala buntis gyud. Ilikaduha anang lagay. Kining lagay system or talay system
O basig di po mo kasabot anang talay system, no? Naani mga higala sa bisan asa nga mga establishment or department mga higala sa gobyerno. No? Sunod, unsa nga ang itutukan gawa sa BIR, Bureau of Customs. Bureau of Customs. Paglakas ka diha og sakto imong talay mga higala, sakto imong lagay. No, sigurado lusot ang tanan nimong karamito bisag kulang pa na mga higala. Di ba? Mangutana ko ninyo. Nganong manglusot maning multicab diri mga higalas Pilipinas? Nganong manglusot man ang surplus mga higala nga mga completely built up or mga CBU? Nga ang uban mga higalang surplus dapat gyud na magoy duha ka pamaagis pag import ni ini. Na ginatawag nga CBU, nasa ginatawag nga CKD or completely knocked down. No? Kanang multicab di jud na angay pasudlon diri, di ba? Manangay pasudlon diri nga naman ha, sultihan ta mo sinuod may gala. Naka right hand drive na and bawal na sa Pilipinas mga kaigsuunan. Oh, katropang Arnel, nganong naalagi pang dakpon, rundahon, no? Nga mga yarda sa mga transformer etc. Kabalo kaon say kulang nila, wa sila ilagay. Klaro istorya. Because kay kung tinuod pa ni mga higala nga bawal yun, dapat katong uban gironda sad. Diya bitaw ko'y nakita mga higala nga Facebook Live ba. Nag-Facebook Live dong, na maligyag shorts. Gironda si NBI pagkadakong binuang mga higala. Mga bungot sa ito yung istorya. Ha? Gironda si NBI? Mura na kaya ninyo. Magkahinampak ba ninyo? Bullseye! Kining importation nato sa sakyanan ni ngani. No? Kanang mga multicab mga higalan everything declared na siya as so sa tawag na kanang mga spare parts. Bullseye! Spare parts na ba ang declaration ana? Ari na nahimuan sa Pilipinas. Ibaylo, no? Dili na mga higala. Bawal na. Tinuod lang mga kaigsunan. Pero marehistro magyapon lagi katropang kanila, marehistro magyud na kay Suzuki man. No, mga man sa mga listahan nga pwedeng marehistro sa Pilipinas, pero kung imo na usaban ang iyang manubila, di gyud na pwede kay right hand drive. No? Kana mga right hand drive vehicle mga higala, bawal na siya. Pero naman lagi daghang mulusot, sakto maglagay. Malaki ang nilagay. Kada example dunay dump truck niabot mga higala sa Davao ato nakalabay nga past 5 years mga igsoon. No, ako yung naka-undercover ato. Ako yung nakasugat ato bay. No, para to siya pulumulok. No, para Jensan area. Laliman ka na dong. Naapas tungas Pasipiko ang maong mga dump truck mga brand to. Hyundai. Oh, gikan gyud to Korea. Napatungas dagat mga higala, naa na siya plaka to as pulubulok ko ha. Oh, wala pa mo abot ha. Supposed to be, inigtamak ka na sa Pilipinas, dili na pwedeng mo dagan diretso. Mga kaigsuunan. Mabito na nga uban, mostly, sikidi siya. No? Completely knockdown, kaya para barato po ang imong lusot sa customs ana. Chap-chapon ba? Ilain ang ulo, ilain ang ligid, ilain mo na yung sikidi, completely knockdown. Pag CBU mga higala, completely built up na. But pasabot, kung unsay porma atong sakyanan dito, mga higala sa gawas, moro to idritso kargag barko. Ano CBU? Nya, dako kay nagbayad mga higala. Oh. Pero ngano makalusot man lagi, kana okay, bawal man kana. Ngano makalusot man? Kasi may lagay. Mga unsa pa dia mga agri-products yung mga illegal. Ngano makalusot man na naitalay. Okay? So customs, appeal ng customs. Sunod. Unsa pay angay kuanon? Kini mga higalang imbestigahan o dapat uting kayon. Yan yung LTO, LTFRB kana. Dali ba yagud imong lisensya kung makatalay ka? Bisag di ka kamao mo drive, kaya nimo mo kuha lisensya basta dai talay. DA, naagyapon ang DA. No? Hoarding, kisa may gatago, dili man si Juan de la Cruz, dili ang Pilipino ang gatago sa mga produkto aron pamahalon sa ang presyo. DPWH. DA gihapon mga higala.
Oh. Isa pa man. Kini mga higalang kurente na to. Energy Regulation Commission. Pangalan pa lang may komisyon na eh. Palagayan din yan eh. Talay-talay din yan mga higala. Kisa tong kwartahan, mo ginay dakong challenge ni mo Nords sa Nordeco ron kay kooperatiba ka, mahal pa yun, delikado ka. Kasi mo hilak na lang kadihag, muingon na ni mo mga konsumante nga magpaputol na me. Katropang Arnel Cortez. Sunod. Kini mga higalang dali lang ha. Napo ko ginahuna nga kuan eh. Nga ahensya mga higalang nga naapoy talay. DAR, Department of Agrarian Reform, napo di kuyaw ni. Ang ubang mga opisyal diha mga higala buhatan og titulo ang mga yuta nga para unta sa mga beneficiary sa CARP. Buhatan nila, hantod mailahan na. Daghag na hitabuan na. So, dili lang kung korupsyon tong isgutan may gala, di lang ta mo focus ang DPWH. Daghan kayo. Kung butsubayon mga kaigsunan. Daghan kay tagkuan DOH na apa na mga tambal, pero tindaghan na. Halos tanan mga higala na ay korupsyon, na putos na korupsyon. Even kaning sa kuryente na to mga igsuon. Now, balikan na to. Diri ko sa kuan karon kang Nordeco ug Davao Light. No, syempre ang mga taga-tagom katong mga dissatisfied og Nords whether mudawat ka o dili, daghan sa mga konsumante nimo dissatisfied and nasuko, and kung wala man mga higa nasuko kung wa man gali magdumot. Because of the practices nga usahay kaniadto dili makatao. Like for example, mga higa gabayad ka karong buntag, wa pa ka kauli sa imong balay, nalimot ka kuan, putlan ka karong hapon. Di ba? Na may mga nagahitabo ana baga kaigsuonan, muhangyo ka di gyud mahangyo. Oh. Masuko ka, i-block kas number mga higala. Kung nakaagi na ko, i-block kus number. I-block kus number kay nakabayad na mi giputlan mi. Ya, pabalikon bagid akong buntis nga asawa, paadtoon gyud opisina nila kay pabayron gyud 175 reconnection. Nangutana mi dito, wala man gid mi unta day bayaran reconnection kay wala pa man may mga higalay notice of disconnection, giputol lang yun nila. Pagkahuman, bayad gyapon mga watay mahimo, bayad ta kay mamang gipatakaran, may higala, bayaran na lang yun. Sakit sa buot na una-unaon, mga kaigsuunan, no? Because people, labi na sa business sector, nangandoy na sila mga higalag, dili ma-interrupt kung affordable mga higala nga power supply or supply mga higalas kuryente. Kay, siyempre ang negosyo karon, naana diha tanan na higala naglihok. Di pwedeng way kuryente. Kung sa mga negosyo ang di nato gamitag kuryente ron. Nanginahanglan gyud tag kuryente mga kaigsunan. Problema, no? Na may duha karon, no ni amay double light nga gitugutan pod mga higala, although naa pa sila mga petition gisangat niya na wa pa man puy TRO. No, wala pa man puy TRO. Kung wala TRO mga higala, so status ko, no? Mao na siya, no? Kung wala pa TRO mga higala, di po ka makaingon nga illegal si Davao Light. Di sa ka makaingon mga higala nga tama pod si Nordeco. Di ka makaingon na nga naman, o pa man nagtingog pod ang Korte Suprema. So, if wala pa, no, mga higala, edi wala. Wala kay ma-assume diha mga higala whether or pabor or dili. Wala pa kay kuan diha. Karon, gumikan kay ni gawas na ang provisional authority. No? Matod pa mga higala nga mudawat na kuno og bag-ong mga connection ang Davao Light. Actually daghang nalipay. No, daghang nalipay mga higala kay Atlas. Naa nagyug kuno. Pero ako nabalaka ko sa posibleng mahitabo nga kagubot mga kaigsuonan. Unya kung dunay kagubot, basig maapektuhan na noon ang halapad nga konsumante or business sector mga kaigsuonan. Unang ako di ko mo kuan diha naman tay mga kasukuan ng pamaagis Nordeco pero tungod anang ilahang as konsumante pero as media kung magilabot na nila kay mamatay ta dagway resibo. Mora ginahangyo na to kay nagilugay man na sila may galang area ron. Syempre moingon si Nordeco, kami diri exclusive. Moingon sa Davao Light mong gitugtan nami.
Ang hangyo ra gid nato nilang tanan mga higala nilang duha. Puro man na negosyo inyong ikuan bisa magmuyong kooperatiba o etc. whatever. Kaya dili ba sa ato sa Nordeco mga higala ang household residential by 14. Ang industrial may gala mo'y 12 ba siguro to. No, ang business mo'y barato. No, ang balay may gala 14 ang singil, mahal. No? Ang ato na yung hangyo nilang duha may gala. Bahala na ng inyong mga bisag unsa na inyong mga interest diha, no? Naalang yun tay smooth nga transition og dili mabalda ang serbisyo sa tao. Ayun ninyong himo ang hostage ang tao. Eh maapektuhan ang ato ekonomiya. Labi na gyud may gala dito sa business sector. No, maapektuhan ato ekonomiya, no? Dako nag-epekto mga gala sa atong lugar, no, sa atong dakbayan, sa atong probinsya, mga kaigsunan. Karon ay opener po na mga higala sa kuan, ay opener po na sa taga North nga dapat di ay no sa una. Oh. Anong moingon man ko nga mamatay ta dagwi resibo. Daneko kuan sa una mga higala CDA, grabe na mga kagubot na hitabo di in town. Naga na yung mga taong mga higala na naliwan na lang ng kinabuhian mga isunan. Diba? Nangasayang, gumikan sa mga kagubot kaniadto, mga away kaniadto. Nga itong hangyo, no, bago na ning panahon karon, no, peaceful lang, malinawon lang. No, yagilag legal mga katropa, kaya ang maapektuhan, no, kay panalitan kita na kasukos Nordeco, wa ba tay choice, di ba? Kay wala may atong provider. Karon nga naantay choice, may gala, well, si Nordeco murag gyud may gala gihalangan gyud siya ron. Gihalangan gyud siya. Pero mamutol man lang gyapon. Putol gyapon way konsiderasyon ah. Alas 9:24. Sumpay ta lang ni Dong. Anybody can go to Davao. Gipagawas karon mga higala. Ako naglagot ko ani nga klases balita. Nganong kiniming uban nato mga kaigsoon ng mga media maigsoon mo buhat yung intriga ni mga hinampak. Ha? Ginapagawas nila nga kini bitong namusil dito may Galas Buntay Beach sa Australia maigsoon. Gikan kunos Davao. Nakaadtog Davao. Unya ginahimo nilang big deal. Napay sa to tinuod ba tong post atong Jamagno? Patuan na yan ang klase sa mga tao, mga hinampak ng mga utok na. Anybody can go. Anybody can go there, may gala. Nganong ang Davao may himuon, may murabag, gumikan, ikuan yun, gusto yun, isingit yun, Duterte na po isadaan, ani. Tibaghak. Ang Bureau of Immigration, ang inyong kuatuan dito sa Manila. Dito na niabot, dapat dito ang kuan na sabi. Kuha na. Nga diya magina dapat buabot may Galas Ninoy Aquino International Airport. No? Mura ba ginapagawas ba nga? Safe man ka mo sa Davao. Ano man lagi niyo. Katropang Arnel Cortez. Binuang ng istoryahan. Magdakpo ni mo na dito. Manay kaso sa una. Wala may connection, good ba yun? Di ba daw? Na may connection? Makalagot ba nga? Isang pagdianhin nagtago mo, asa naglibot suroy may gala sa Davao region. Pakialam na to sa una, wa man na siya gipusil dire. Ang problema kung na siya gipusil na mag-amahan may gala nga namusil dito sa Australia. No? Pakialam ba nato, kalibutan ba nato mga naaday ni anti-Semitic attitude ni sila? Kay mga Jewish ang gitira, gipunteriya. Umatay, pakialam ana, no? Wa mo na mga higalas bala. Kung naanay gipamusil dos Pilipinas, pasagdan mga higala. Giatong gipasagdan deres Davao region nga naglakaw-lakaw nga nganong niyo ni dakpa. Ana. Pero kung nisuroy na dire, anybody can go in Davao. Ang pangutan na ron nganong nakasuod man sa Bureau of Immigration dito sa Manila. Ang basig ni talay pod ni mga higala. Masig ni talay pod ba? Ang maot lang ba? Kanunay ginapalutaw ang word Davao. Unsa inyong gusto ipasabot? No, unsa gusto ninyo nga makuha nga punto?
Ha? Nga tungod kay naa sa Davao, murag kantsaw sa Davao, tanawan niyo. Ug nagbuhat ni kabuang sa Davao mga higala, kana. Pero kay nag-adto ni Davao, plain as turista, pakialam na to ang mga higala. Grabe na. Bullseye! Anybody can go there. Di pwede ka mo adto dito mga igsoon. Pero kung mabuhat ka kabuang nito, that's another story. No? Sakit sa may pwede mo anha diha. Forbida. Commercial sa tanong? Alas 9:28 na may kalatag na sumundag sa ito pagbalik. Dito sa ito ang serbisyong katropa.